Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyang. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. SED Alert! SED Alert! Lumipag matuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung nakin mo lang hitong agikang karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Gusto man ako sa kugon, ako yun ako sa ibang nga mo. Anak mo na mo og kambak baba. So kasi man mo baba mang kompos na ko. Alam mo di sa kugon nga katabon sa kong labas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gyud ako panghina. Hi mi San Juan, buka na fiso bonibanda mo rin. Health Testimonies. Sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Ayaw sa muka si Panyang. Pasag di siyang maghuna-huna. Kung husto ba ang iyang kipuhat o dili? Pasag di siyang muhukom sa husto niyang buhaton. Nangibi? Nganong ingon ka na? Ang imong isulob? Lahi na sa unang ito pinagkaila. Nagsiga-siga mo si Nina. O dili ka nang hugang matanaon. O si puti pa sa puti ni. Nausab ang tanan renan. Human sa pagkahanaw ni Fanny. O sipot may pasabot? Ang kamaldita ni Fanny, maoy nakaingon nga nahimo kong makililimos sa inyong tanan.
Ang iyang kaitom o kasing-kasing kaniadto. Maoy nakaingon nga hugaw kong tan-aw kaniadto. O karon nga wa na si Fanny, maong ingon ako ni ini karon. Wa ko makasabot ng... Makasabot ka ra inig-abot sa hustong higayon. Basta ayaw una sa muka si Panyang. Hatagi siya higayon nga makaton sa paghimo og husto o paghukom na sa husto. Nawagtan siya. Kalit ka nawa silang Ermi. Dili ko makatuin eh. Naglipog ko. Sayop. Dakong sayop ka itong akong gipuhat. Dili na ang ipamugos ko papagpatuon ni Renan nga ako si Fanny. Tungod kay patay na si Fanny. Ang buhi mo na si Panyang. Ako na si Panyang. Bisag unsa pa'y buhaton ko, dili na mahibalik ang kaanyak ni Fanny. Bati na kong naong hangtod sa hangtod. Busa ako na si Panyang. Si Renan, nahigugmasin ako sa maanyak pa ko. Og si Fanny ang iyang ihigugma. Og dili ba hitabog mahigugma siya ni Panyang. Sayop ang gibuhat ko. Dili ko siya anging libukon. Magpalayo ko. Bubalik ko sa langob. Ay, pagsapa! Ay, pagsapa! Hinay ka ng tingob mo. Renan, Dali na. Mamaligtas akong payaga. Pagdali na. dili ko. Mubalik ko sa langob. Nabuang ka na ba? Dili ka na mahimong mabalik sa langob. May daot ang buhato ni mga saop. Musa, dali na. Balik sa payaga. Dali na. Usa man nasul si mong utok. Mubalik ka sa langob. Magpapatay ka sa mga saop nga nangita ni mo. Dili ka magiging pagkasabot sultihan. Natutula na katong langob. Dili ka na luwas dito. Og ayaw pagpaghaygay sa mga uo. Pagbaton og kaikog. Naningkamot kong may daot ang mahitabo ni mo. Nasukos na landon ako kaya nimilaban ko ni mo. Gusto ti kang luwason. Hindi ka na maghahigahay kasi mo. Ika magpadool sa peligro. Nganong imo mo sa kong panaliptan? Musugot naman sa kong pamatay. Huwa mo ko'y bili. Batik kog naong. Gituhuan sa mga tao nga ungo ko. Ug nagdala kog dangan sa inyong dapit. Ug way paryente. Busa mo sugot kong mamatay karon-karon dayon. Way taong nagmahal nako. Way nagmahal nako. Nakadungog ka. Way nagmahal nako. Ug mo na'y pinakapait nga bahin sa kinabuhi sa tao. Kanang ikaw mismo na hibaw nga way bisan usa nga nagmahal nimo. Nasayop ka. Kitang tarang tao nga niya ng kalibutan. Dunay nagmahal.
Dili beta mo mabuhi ka. Umabot kasi mong pagdako. Kung wa pa nagmahal ni mo. Ako, mahal ti ka. A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love, and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Banyawan Herbal Coffee. Said Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Dili may tabo mo sakripisyo ko ni mo. Dili ti ka panaliptan. Kung dili pa ti ka mahal. Rinan, mahal ko ni mo bisag batikog naong. Oh. Mahal ti ka isip higala. Oh. Higala ta pa niya. O ba kung dili ka dautan? Maong panirip na ti kagikas mga taong gusto mo pasakit ni mo. Ikaw. Giisip ako ni mong higala. Tubag ako. Miila ka ba nako ngayon mong higala? Oo. Oo, Rinan. Ikaw ra ang mailan akong tao karon, Rinan. Ug dako kaayo nga akong pagpasalamat nimo. Ug bisan kanus bisan magkinaon sa ang kalibutan. Dili ko malimot ka nahimot ikang higala. Kung mo, sulti ko sa gusto ko mahibaon. Ganong sugad nga kalit kang mito nga, ug hangtod karon. Magsiki ka mag-ingon nga, ikaw si Fanny. Dili ka buam. Ang talang mga tao nakadungog sa pagsulti ni mong ikaw si Fanny, nagtuong buang ka. Pero ako nagkasiguro ko, tarong kang utok. Karon sulti ko, kinsa ka mangyud. O ganawa ka may hunong sa pag-ingon nga, ikaw si Senyorita Fanny. O kanang daghang kwartang imong gihatag nako, diin man agikan. Higalam ka ta. Kuy sulti ko. Kaya ako, naglipog kong maayo ni mo. Kinsa ka man? Nga nung ingon ka man nga ikaw si Fanny. Ug diin kag daghang kwarta. Sulti ko. Ay, paghinak. Tubagang ako pangutana. Dili ako si Fanny. Ako si Panyang. Namakak ko ni mo Rinan. Ninyong tanan. Ako si Panyang. O dili tinuod nga ako si Fanny. Makakon ko. Namakako ninyo Rinan. Masaylo ako. Sugod karon. Dili na ko moingon nga ako si Fanny. Ako na dawatan nga ako si Panyang. Unsa may mo rason nga gusto ka mang maangkon nga ikaw si Fanny? Nahibaw ka ba? Mahal kay nako namatay kong agaw. Namatay man siya, pero buhi ang akong gugma. Ngadto niya. Ug ka na kanunay mo pag-ingon nga, ikaw mo si Fanny. Nagpasamot sa kong kabigaw niya. Masaylo ako. Dili na mausap. Ako si Panyang. Ako si Panyang. Magsulti pa ta. Ang daghang kwarta.
Diin ka din dagang kwarta. Sultihi ko! Wow! Si Nina! Hala, kanina tani si Nina ani-aning agaw Fanny. Ay, mauni ang pinakanindot niya si Nina nga ako nakita. Kini siyang kabinet. Ay, wow! Klaro nga mahal ka ayon ni. O klaro nga ngayon kay ko ini. Ako'y sukod. Ay, magkalitan silang tanan ini. Musiga ang ilang mga mata sa ilang makita. Panyang? Naduga? Wala ko siya magtingog. Miluklok si May sa suok. Dilit ka pugson kun, dili ka matugan. Kung di na mo dagang kwarta. Pero mapaabot ko. Kaya kapalibog na ko. Ang bahay ni mo. Ang bahay ni ng Irmi. Nga marag nahimo ng Irmitanya sa kong pananaw. O ganong nagkaila mo. Daghan na kapalibog na ko, Panyang. Usa maron ha? Si Luna karon Felipe. Misinggit siya. Sabi maghaos sa mga nahitabo. Ambot lang, wa ko mahibaw. Mamatay na ko, ene! Tama! Gano magkaroon ko eh. Tuwa na sa Felipe, nagsinggit na sa si Luna. Ado na. Pagdali, Esper. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.